Gitigom ang mga miyembro sa Katipunan alang sa Demokratikong Reforma sa San Carlos City Chapter sa kapulong-pulong o koordinasyon meeting nga gipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Nazer Canha, Chief of Police sa San Carlos Component City Police Station sa Guadalupe Gym, Barangay Guadalupe, San Carlos City ni atong Hunyo 14, 2026. Gisgutan sa maong kalihukan ang mga lakang sa pagpugong sa kriminalidad, kampanya batok sa illegal nga droga, pagpanalipod sa kababaynaan o kabataan, pagsumpo sa illegal nga sugal ug kampanya batok sa loose firearms pinaagi sa Armas Baylo Bugas program. Din gipaila usaba ngadto sa mga partisipante ang Safe NIR Emergency Hotline 911 na aron mas mapalapdan ang kahibalo sa publiko sa emerhensyang serbisyo. Giawhag usab sa kapulisan ang mga miyembro sa kadre nga magpadayon sa paghatag suporta o kooperasyon sa mga programa nga nagtumong sa pagbentinar sa kalinaw o kahapsay sa komunidad. Din gilauman nga pinaagi sa hiniusang paningkamot sa tanang sektor masiguro ang malinawon ug luwas nga pagsaulog sa umaabot nga Charter Days sa Dakbayan in the heart of changing lives. Kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Musica News Authority.